Gugma pagkatamis paminawon, gipakabalaan sa uban. Gugma mo'y hinungdan nga nahimugso kaniining kalibutana. Apan tanan ba nining kalibutan na himugso gumikan sa gugma? Dili ba di ay gipakataw ang usa ka tawo nga wala malambigit og gugma. Ang uban may binhi nga matisok dinhi sa sabakan sa ilang inahan nga aksidente nga nahitabo. Adunay pugos nga gitisok aduna say gikan sa duha ka binuhat nga wa mobatig gugma dihang gibuhat nila ang mainitong duwa ibabaw sa himaya. Apan dunay uban nga namugna tungod sa panamastamas gikan sa kaliwat ni Adan ngadto sa way igong kusog nga kaliwat ni Eva. Dili mahibaw-an kung kanusa mo pitik ang kasing-kasing ngadto sa usa ka binuhat nga mao'y matawag nga tinud-anay nga gugma. Apan kun ang binhi matisok ug mataw, padayon mo pa bang papitikon ang imong kasing-kasing ngadto sa tawo nga mao'y gituhuan mong gugma. Apan sa kaulahian, sama sa nanglabayng panahon, kasakit lang gihapon ang imong mabati. Kung may nadala ka na sa kalibutan nga adunay kinabuhi, nganong dili mo na lang ibuhos ang imong kaugalingon ngadto niya? Nganong dili mo na lang nimo isulti niya nga ikaw ang kinabuhi ko? Dear Papa Joe, tawagan lang ko sa pangan nga Farah. Wa makagraduate og college tungod sa mga panghitabo sa akong kinabuhi. Ang panahon ug ang kahigayunan murag wa makigalayon nako. Makadaghan ng higayon nga muhila ko sa tago tungod sa kasakit sa akong dughan nga akong gibati. Kung gugma lang ang hisgutan, makadaghan ako mobati nini. Tamis tuod ang gugma, pero mamahimong pait, ilabi na og pasikitan ka na sa tao nga imong gihigugma. Makadaghan ako naluka pa, pero may barog pagbalik ug may padayon sa paglakaw sa unahan. Mao pala pag-graduate nako sa high school unang higayon ko nga nakasuway ko og uyab-uyab, Papa Joe. Naila-ila ko through common friends, ila-ila, hinatagay og number sa cellphone, text-text, magtawaganay, usahay, Papa Joe. Mga pulong nga mga matamis nga wa didto ug wa diri. Kilig to the bones ang bation, ilabi na og mubirit nagmatamis nga mga pulong ang lalaki nako. Mao ni ang nitabo sa una kong gugma, kang Noel. Nagpuyo siya sa laing barangay. Sa ako nang gikaingon maupay pag-graduate nako og high school niya tong tungura. Nga gisugot ko si Noel. Why oras nga di ko magpaabot siyang text or tawag. Usahay masagmuyo ko ilabi na og why text nga madawat gikan niya. Inigmata ko sa buntag. Magminghoy, ingon sila. Start the day with a smile. Pero niya itong buntaga nagsugod og kamugot sa akong itsura ang akong buntag. Migawas ko sa akong kwarto nga nagbitbit sa akong cellphone, milingkod sa couch o sigig pangupaw. Wa de ko makabantay nga si Papa, nagsige na og tan-aw nako. Ngano ka uy? Sayos buntag mugot kay kanay mong naong da. Matud pa ni Papa nako og igo na lang ko siyang gilingi og mibalik sa pagpislit sa akong cellphone. Namasin nga may text nga gikan kang Noel. Klaro kay pattern si ate pa oh. Mugot kay naong tungod siguro na kay wa ni text niya o nadawat nga gikan kang Noel. Pagsalga pa sa kumanghod nga si Ronald nga diha sa luyo ni Papa. Unsay sudan, pangutana ko pa. Pugos nga gi-change ang topic. Palibabag si ate oh, aminin. Wala ka sa mood uy, kaya wa mo text ni mo si Noel no. Pataka lang kada. Kalalakin mong tao, chismoso man ka. Matod ko pa niya nga medyo nairitan ako, Papa Joe. Na, husto na mo ana. Basin mag-away na sa mga na hinuon. Lakaw na dito sa lamesa para ka. Magmaniho lang dito, pamahaw na. Matod pa ni Papa. Si Mama de pa, mangutana ko pa sa akong amahan. Tuwa sa syudad, nangumpra. Tubag pa ni Papa. Unya, nipasiplat ko kang Roland. Nanghiwi kini nako. Og mikatawa o gihanan pagkukumo.
Dayon ni paingon sa lamesa aron mukaon. Niya ng pagkagabi nahisgutan ang bahin sa kurso nga akong kuhaon inig abli sa klase. Kay mutongtong naman ko sa unang tuig sa kolehiyo Papa Joe. Mo'y gustong tala ni Mama nga magmaestra ko kay kuno, frustrated teacher siya. Sa gamay pa si Mama mo'y gusto nini nga mamahimong maestra. Pero kutubra, nakagraduate si Mama og high school kay namabdos nga wa sa oras. Mao nga iya kong gipakatao. Duharami ka man nagigsuon Papa Joe. Ako ang kamagwangan. Ma, di ko ganahan magmaestra uy. Mura man ko wa makahuman pagtuon. Kaya pag maestra good, murag gihapon ka og estudyante kay tunan biya sa nimo ang imuhang eleksyon sa imuhang mga estudyante anang adlaw. Pasabot ko pa nga to kang mama. Ay nalang nagpug sa imong anak Hilda. Tumani na siyang gusto. Matod pa ni Papa. Kaya unsam na kurso imong gusto, pangutana ni Mama. Gusto ko og nursing ma. Matod ko pa. Oh, kung mo na imong gusto, sige. Di mag-nursing ka. Matod pa ni Mama da ang pagpanghupaw. Niyan ang pagkaugma. Pagmata ko, wa gihapon ko makadawat og text gikan ni Noel. Nahibong na lang ko Papa Joe. Di man sa jud gihapon nga ako ang type nga muuna og text or mutawag. Magpaabot ra ko nga siya ang mo-text nako. Pero wa ko makaantos. Gitawagan ako siya. Nagsabot nga magkita. Unya, mangluod yun ka kung di ko ka-text. Matod pa ni Noel. Natural, mahimo ba ya ng routine ni mo ka na mo text nako every morning. Kanang musulti ka nga, hi babe, good morning, don't skip your breakfast. Matod ko pa nga pinaluod-luod ang tuno Papa Joe. Ay napanluod babe uy, busy magugo kay nag-job hunting ko. Matod pa ni Noel nako og ningakus nako og hugot kayo. Job hunting? Dili di ay ka mapadayon pag-eskwela o college. Pangutana ko pa nga may sagol nga kahibong Papa Joe. Dili na makagasto sila si Mama o Papa nako. Nakahukom na lang ko nga manrabaho na lang. Mabitaw nga wa ko ka-text nimo kay nagtipid ko. Wa ko'y pang-load. Pagpasabot pa ni Noel, gisabot ko na lang in taon ang akong boyfriend Papa Joe. Gibati ko ang kaluoy niya. Dako baya gyud o gagustuhan si Noel nga makahuman gyud sa kurso nga iyang gikuha. Di gyud ta siya gusto nga makaundang pero unsaon man nga di naman makagasto ang iyang mga ginikanan. Mao nga human sa mga panagsimba kay Domingo man to nangaon mi so sa kabaratuhong pagkaunan. Ako ni offer nga ako'y mo gasto kay nakasabot ko niya nga wa siya kwarta. Human sa mga papangaon gihagad ko niya dito sa ilaha. Kaya yang mama ug papa wa diya sa ila. Milarga ko no og Leyte. Kuyog ang duha niya ka mga manghod. Dito Papa Joe wa na mo kapugni ang among kaugalingon sud sa kwarto ni Noel. Nahitabo gyud sa ikaduhang higayon ang paglapa sa leon ug karnero. Wa ko'y regrets ngadto kang Noel. Ang nakauna sa akong pagkababay tungod kay gimahal ko siya. Milabay ang pila ka buwan nagpa-enroll ko sa college sa kursong nursing. First semester, busy na ko sa akong pagtuon. Si Noel Sab nakakita ng trabaho is a factory worker. Managsama aming duha nga busy. Busy ko sa akong pag-eskwela o siya Sab busy sa trabaho. Once a week nagyumi magkita, matag Domingo. Apan so sa kaadlaw ni ana, dihang mitawag ko kang Noel kay wa man sad siya magparamdam og text nako, maong ako nalang gyud miuna og tawag niya. Mingon siya nga di siya pwede makikita nako kaya nag-overtime siya. Nakaingon ko sa kong kaugalingon nga pagkakugihan na malangyod sa ako ang palalab. Kay dili man makakuyog na ako si Noel, ako na lang ang nisimba. Naginusara ko. Sud o mga malls, nag-window shopping, o dihang napulaan akong surusuroy ni Pauli og natug kay may klase pa ko ining kaugma ni Ana. Kinahanglan ko nga musayo sa library kay daghan kong i-research. Milabayan lang buwan, sa gunson nga mobalibad na si Noel nako kung hagdon ako siya og panlaag. Mao yang irason nga overtime o kaha gipauban sa iyang mama sa grocery. Bisan unsa na lang ang rason Papa Joe. Diyang natapos na ang first semester niya itong tuiga, Domingo
sa gihapon na ginusara ko nga nagsimba. Mahilig ko nga magmoling. Walay kuyog kay si Noel nag-overtime kuno sa trabaho. Pero sa akong kakurat, sa akong mga mata, sa akong nakita, mura ko og nabato, Papa Joe. Si Noel nga matod niya nga nag-overtime, adunay kuyog nga babay o giagbayan pa niya kini. Guwapa ang mga babay, Papa Joe, sexy og puti. Taas og straight pa ang buhok. Murag kong mabungkag ang akong kasing-kasing sa akong nakita. Di ko eskandalosa nga pagkababay, Papa Joe, pero niya itong tunguran na dako sa akong emosyon og dali ko sila nga giduol. Bakakon ka, Noel. Ingon ka nag-overtime ka. Niya malagi ka sa mall. Matod ko pa nga naa sa ngilit sa akong duha ka mga mata ang luha nga gusto nang muagas, Papa Joe. Kinsa din na siya, Darl. Matod pa sa babae nga adunay kahibong sa iyahang mga mata. Kinsa ko? Girlfriend ramang ko aning tawhana. Gituhog taanin niya. Matod ko pa og may bakho na, Papa Joe. Misaka na nga akong tingog og nakadapit na gyud kini og atensyon sa mga tao nga tuwa didto. Farah, please. Ayaw pag-iskandalo dinhi. Pasabton ti ka. Manawag ra ko nimo karong alas 8 sa gabi. Matod pa ni Noel. Nahiubos kay ko ni Noel. Sagol ang akong gibati. Tungod kay wa na ko makasabot sa akong gibati. Paspas na akong gitikang ang akong mga tiil aron makabiya dayon sa maong dapit. Kay niya tungura, mitunga ang kauwaw ko sa akong kagulingon, ilabi na nga nagtapok na ang mga tao nga mga susitador pod kaayo. Pag-abot ko sa balay, wala ko'y tingog-tingog. Wala ko panumbalinga ang pagsampit ni mama nako. Doon na siya gisulti pero ingon og wa ko makadungog. Ang nabati ko lang mao ang kasakit sa akong dughan. Dito sa akong higdaanan, gipagawas na ako ang akong gibati. Mihila ko pag-ayo, Papa Joe. Sa ako gihapong kwarto, samtang namahid ko sa akong mga luha, samtang na namin nagsigog tanaw sa wall clock. Gipaabot ko ang pagtawag ni Noel apan pasado alas 8 na lang sa gabi. Why Noel nga nanawag na ako sa cellphone. Pagkaugma niya na niring ang akong cellphone nga maoy ko namatan nga si Noel ang nanawag. Dali ko kining gitubag. Ug wa pa gani ko maka-hello, nidiretso na siya pag-ingon nga. Ayaw na ko sa mo ka, Farah, ha. I realize nga dili ikaw ang akong higugma, kundi si Belia. Matod pa ni Noel sa pikas linya. Sa pagsulti niya niini mura kong mabuak ang akong dughan. Belia, katong babae nga imong kuyog sa mall? Pangutana ko pa nga nagsugod na pagtu ang akong mga luha, Papa Joe. Oh, 3 months na ni Belia. Tubag pa ni Noel. Nga sa ato pa 3 months ko nimo nga gilimdan. 3 months ko nimo nga gibuang. Matod ko pa nga medyo ni dako na ang akong tingog, Papa Joe. Sorry pero nakarealize ko nga mas love na ko si Belia kay nimo. Matod pa ni Noel. Kung mao magbuwag ta? Matod ko pa. Mo na gusto na ko may tabo. Di ko gusto nga magkabuwag mi ni Belia kay love kay nako siya. Gipapili ko niya gabi ug siya nga akong gipili. Matod pa ni Noel nga mura kog mabungog siyang gisulti, Papa Joe. Nabuhian ako ang cellphone ug nihilak sa taman sa kasakit sa akong dughan. Tibok adlaw ko nga wa magawa sa akong kwarto ug mao nga gisud ko ni mama. Gisultian ko si mama nga buwag namin ni Noel. Giyamaman ko sa akong inahan. Giingnan nga di magpakawa og paglaom. Di lang kay si Noel ra ang lalaki ng kalibutan na. Makakita pa kuno ko ug mas labaw pa kang Noel. Migakos na lang ko ni mama og misaan nga kalimtan na lang sa hingpit si Noel. Pero dili sayon, Papa Joe. Daghang ko gibuhat sa akong kaugalingon aron ma-divert ang akong atensyon pero mawa ko sa focus sa ako ang pagtuon, Papa Joe. Natapos ang school year nitong tungura, nakalimtan ko na ang kasakit sa akong dughan nga gibungda ni Noel. Nagtuo ko nga kami gyud ang magkadayon, siya ang akong first love. Pero sakto si mama, dili pa ulahi ang tanan. May lalaki pa ko nakit-an nga mas labaw pa kang Noel. Kaya ang usa sa akong classmate, sa usa na ko ka subject nga gwapo, maayo og barog, pang model ang itsura nanguyab nako, Papa Joe. 2 weeks nga nanguyab nako, mobisita na sa bahay with flowers o galanti pa kaayo. Bisan asa ko niya dadon,
nga mga mahalon nga restaurant. Siya si Miljon. Happy kayo ko. O happy sad siya niya itong adlaw nga gisugot na ako siya. Tungod niya, hingpit na ko nakalimtan ang gibuhat ni Noel diri kanako. Kung may ipadala ang iyang mami nga tuwa sa States, iyag yung kong bahinan. Thoughtful kaayo nga pagkatao. Kung magkuyog mi, ang bayan yung ko niya. Butang nga wag yung gibuhat ni Noel nako. Nakaingon ko sa kong kagalingon nga gituyo gyud sa Ginoo nga magkabuwag mi ni Noel. Aron tagbuon ang amundan ni Miljon. Para nako mas dako pa ko gugma niya kaysa akong first boyfriend. Adun na pag car, dato pag tuod, si Miljon Papa Joe. Unsa man niya itong gisudlan Miljon, pangutana ko pa. Kay mo to ang una na kong experience nako nga musud ko sa kalugar nga adunay garahe Papa Joe. Human makasud ang sakyanan ni Miljon, gisira ang maong garahe. Mikadaog ko. O ni kanaog pag-una si Miljon o giablihan ang pultahan sa sakyanan aron pakanaugon ko. Kanaog na. Matod pa ni Miljon. Tubaga o nako. Tubaga kong pangutana unsa ning dapitang imong gidad-an nako. Matod ko pa nga anaapas kay buong kay giliraw ko pa ang maong dapit. May pultahan Papa Joe. Murag pultahan sa kwarto. Niyata sa motel. Tubag pa ni Miljon. Motel? Di ba? Wala matiwas ang akong but isulti o kay gihagka na ni Miljon ang akong ngabil. Kinilaging dako kay gusto ang lalaki. Muratag ulipon sa pagsunod-sunod sa gusto ni ini. Nakaplagan ko na lang akong kagalingon nga diha na imabaw sa kama. Gipagawas, gipabagting ang kainit sa lawas. Human sa maong duwa, nabati ko ang pagpangupaw ni Miljon. Og ningon nga, pagilis kay hatod na tika sa inyo ha. Matod pa niya nako. Wailangan ni barug ko ug miadto ko sa toilet ug nag-ariglar sa kong kaugalingon. Human ko makailis nang gawas mi sa motel. Unang higayon kato nga nakasud ko sa ka motel Papa Joe. Subay sa daan paingon sa mua, way tingog-tingog si Miljon. Walang sab na ko siya baldaha, kay basin og dunay importante lang nga gihuna-huna. Dihang nabot nami tungod sa Mumbai. Sige na, gabi na kayo. Mahibong niya na imong manginikanan kung anong nipauli ka og inganing orasa. Matod pa ni Miljon nako. Mipos o na o kadiyot, nanghupaw o giablihan ang pultahan sa iyang sakyanan. Gisira o nagbarog tungod sa pultahan siyang auto. Nagpaabot nga doon na pa siya isulti nako, pero way tingog. Wako'y nabati. Gipaandar pagbalik niya sa sakyanan og nibiya. Panghupaw na lang, dala kalibog kung unsay natabo ni Miljon ang akong gibati. Misud ko sa balay og milahos sa pagkatug, human makailis og pangbalay nga sapot. Pagkaugman niya na, nagpaabot ko sa tawag ni Miljon pero way tawag o text man lang. Gikan niya. Tungod sa kong kahibong, gitawagan ko siya pero di na makontak ang iyang numero. Nagpakisusi ko sa mga kaila namo pero wa sila ikatubag. Wa ko mahibaw og unsay nitabo ni Miljon. Milabay na lang ang mga adlaw, miabot ang enrollment, why Miljon nga ako nakita sa campus. Mao na lang ako nabalitaan nga nilarga na di ay og Manila. Nibiya si Miljon nako, ug wa ko mahibaw kung unsay rason. Unang higayon nga gitugyan ko kang Miljon ang akong pagkababay. Di man tuod mo'y unang lalaki nga nakahilabot nako pero mo'y una nga nakatilaw siya nako. Katukaha ang hinungdan nga nung wa na siya magparamdam nako. Tungod ba kay di nako birhen dihang iya kong nakuha. Mao na malang dayon ay basihanan sa tao karon aron higugmaon og dili kabiyaan. Ang virginity na lang gyud ay giapas. Wa ko'y nahimo. Sama sa una na kong gugma, igo na lang ko sa paghilak. Nagtuo nga siya ang ikaduha ug mo'y katapusang lalaki sa akong kinabuhi. Giayom-ayom ko na lang akong kagalingon Papa Joe. Kay maoy gisilsil ni mama sa akong alipatakan nga daghan pa ang nagpurol ug imuhang makita nga lalaki nga deserving. Natapos na usab ang laing semester. Miabot ang adlaw sa mga pagpa-enroll. Sa ikaduhang tuig nako, hinay-hinay kong nakalimtan ang nasinati kong kasakit sa dughan. Kasakit nga gimugna ni Miljon nga wa hatagig tubag ang mga pangutana sa akong nahuna kung nganong nibiya lang siya kalit nako.
Mitambong ko sa birthday party sa akong classmate nga si Vivian, Papa Joe. Nagan siyang bisita. Ang iyang kuya nagdala og iyang bisita sab. Suod sad ni Vivian ang gidala niyang bisita sa iyang kuya. Sa maong party na ilaila ko si Jonathan, komedyante, may sense of humor, Papa Joe. Makalingaw ikasulti si Jonathan. Hangtod nga naabot sa punto nga naabot mi sa topic nga uyab-uyab. Giingnan ko siya nga wa ko'y uyab. Aw kumao na parehas dayta ako sa wa ko'y uyab. Tingali kining party ha, mo itay-tayan aron ni kasugat atong daan. Matud pa ni Jonathan nga kalit lang nga na seryoso, Papa Joe. Unsay ibot ni mong ipasabot? Pangutana ko pa, bisan nag-obvious na kayo nga padung na manguyab si Jonathan nako. Dili gwapo si Jonathan, di sama kang Meljon nga gwapo. Kutis artista, pero ganahan ko niya tungod kay nindot siyang ikasulti. Dili ba day obvious? Well, gusto ko manguyab nimo. Wa masiguro ibabag kung manguyab ko nimo kay parehas man ta nga. Way mga uyab, di ba? Matud pa ni Jonathan. Ayaw lang una ko patubaga karon, Jonathan. Kung makapaabot ka, mayo, kung dili, okay rasad. Matud ko pa. So may chance ko. Matud pa ni Jonathan nga sweet kayog pahiyom, Papa Joe. Iigo lang ko nga mitando aging pahiyom sa iyahang gisulti. Tuod man sa eskwelahan kanunay kong kuhaon ni Jonathan. Usa ka buwan una na ko siya gisugot. Puwerteng lipayas karaho, Papa Joe. Napay pinaambak-ambak, pinagakusdayon ug alsa-alsa na og gituyok-tuyok pa ko. Nalipong ko balig 1/4, Papa Joe. Bisan og nalipay sab ko sa reaksyon ni Jonathan, nalipay siya nga akong gisugot. Padayon ang among relasyon, malipayon mi. Sawaan ang among gibati sud sa kalawak. Nahimong rutina namo matag Sabado nga manudog motel. Nagtuo ko nga siya nagyud katapusan pero sa katulong higayon, nasayop na sab ko. Kaysa kung pagtuo nga ulitaw pa siya, dako man di siyang minyo. May duha pa kabuk mga anak. O pagkasayod nako gikan sa kong classmate nga ilang silingan, dali ko siyang gitawgan. Nagkita miso sa kadapit ug nakalitan siya kay tamparusman ang akong sugat niya. Mihila ko, Papa Joe, sultian ko sa kung naibawaan nga dako siyang minyo. Sorry, Farah. Wati ka masulti nga minyo ko tungod kay di ko gusto nga masakitan ka pero usa pa, dili ko gusto nga imo kong palayan. Matud pa ni Jonathan. O gusto ka nga magpadayon ning atong kabuang? Wa ko panganduyang nga mahimong kabit, uy, Jonathan. Karon dayon magbuwag ta. Matud ko pa nga decided na, Papa Joe. May nalanggani kay wa kayo makagamot ang akong gibati niya nga gugma. Walay na imo si Jonathan kundi maorsad. Buwagan siya. Kaya pwede siya buwagan sa iyang asawa. Kay may anak sad sila. Nakinahanglan siya sa iyang pamilya. O ang iyang pamilya na kinahanglan niya. Wa sa kong bokabularyo nga mangilog og bana. Wa na ko panganduya nga masulngan og asawa. Tuod man, laing pag-move on ang akong gibuhat. In a span of 2 years, nakatulo na ko guyab. Di nagyudon ta ko gustong masakitan. Di na ko gustong manguyab pa. Pero pagkasugsugan na lang yun sa panahon. Kaya dunay laing lalaki nga nanguyab na ako. Usa ka engineer nga nagabang sa apartment sa among silingan. Siya lang ang nagpuyo niini. Di masipyat ang gabi kung di siya mamisita na ako sa amo. Tuwa na imong bisita. Mangutana pa ni mama na ako. Samtang ako nagbarog sa may pultahan o gilantaw si Ricky, ang kaupat ko nga hinigugma. O ma, nakita na ko nga sinsiro siya nga pagkatao. Matod ko pa. Wa pa ka maleksyon. Bago pa gani ito din sa atua, wa pa gani ka makabaw o sa estado ato niya basta nagminyo na sabto. Matod pa ni mama. Single pa sila siya maoy. Nakita mo ko siyang passport niya tumiyaking buwan. Kay iya man tong girenew. Iya akong ipakita aron mutuo ko nga single siya. Isultian mo sa ko siya yung mga experience. Niya ako sa siyang isultian sa kong experience ni Jonathan. Nga nilimod nga ulitaw. Mao nga aron sa pagmamatuod nga single siya, iya akong ipakita siyang passport. Pasabot ko pa kang mama. Ay, dali ra makakuha passport nga magpabiling single oy. Matod pa ni mama. Maurag yun ay iyang tuyuan nga magpakasingle sa iyang passport. Kung mularga siya sa gawas, kung minyo o may anak siya, di sa siguro pwede niya nga
Di niya madala ang iyang pamilya sa abroad, ilabi na sa Canada, Australia ba hinuon or asa. Basta dako kong pagtuo nga ulitaw pa si Ricky ma. Matod ko pa. Why nahimo si mama sa akong argumento? Og nanghupaw na lang Papa Joe. Usahay dadon ko ni Ricky sa iyang apartment kay siya raman dito ang nagpuyo. May tabog yun ang paglapa sa Leon ng Carnero. Nahadlo ko basin mo kalit lang usab siya kawa. Tungod kay lagi daghan na lalaki ang nakaagi nako. Sa una pala namang panagdug ni Ricky gisultian ko na siya daan nga di nako virgin. Pero ningon siya nga di importante alang niya ang virginity sa kababae. Ang importante nga love siya sa maong babae. So pagsulti pa lang ni Ricky ni Papa Joe kampante nako. Confident nako nga di siya sama kang Miljon nga kalit lang nga mawa human masuta nga di nako virgin. Mas maayo gyud tinuod nga sultian siya daan. Ug sultian ang lalaki nga di sila ang nakauna aron pag-build og trust pod at the same time. Ikatulong na akong tuig sa college Papa Joe malipayon mi ni Ricky sa among relasyon. Apan usa ka balita ang nakapakugang nako sa akong pamilya. Kaya nakamatikod ko sa akong kagulingon nga doon ako'y morning sickness. Isip nursing student na hibaw ko kung anong magnausea o mag-vomiting ko. Kung anong adunay pagkaon nga di na ko makaya sa akong ginawaan. Ug may mga pagkaon nga makapag-crave na ko Papa Joe. Daghang mga tambal ang akong nibawaan aron di madayon akong gisabak. Apan nahadlo ko sa Ginoo. Na-confirm na ko nga mabdus ko through sa doctor nga akong higala. Supported by pregnancy test kit. Wa ko makasabot sa akong gibati. Mabdus ko sa anak ni Ricky. Wa ko na paybaw nga akong mangginikanan. Una kong ipahibaw si Ricky. Mabdus ka? Medyo na shock si Ricky sa akong paghibaw niya. O giisan niya ando kakamot o gitabon sa makadiyot siyang naong. Milakaw og pila ka lakang una ni balik sa akong gibarugan. Ngano man Ricky di ka andam, di ka gusto mahimong amahan? Matod ko pa nga gipakalma lang ang kagulingon. Di sa ingon nga di ko mangamahan. Uy, nakalitan lang ko. Matod pa ni Ricky. Unya karon nga nasayod ka na sa may imong desisyon. Pangatana ko pa niya. Ikaw, kung sa imong desisyon mao na akong desisyon. Matod pa ni Ricky. Magpakasal ta. Matod ko pa nga way lipod-lipod. Magpakasal? Nagkanga-kanga pa si Ricky sa iyahang pagtubag. Wala pa masayod akong pamilya ining gidangatan ako, Ricky. Kinahanglan nga magpakasal ka na ako. Kaya nag-eskwela ko. Unsa man lang ako'y katubang sa eskwelahan. Sa akong mga classmate nga nagsabag ko nga walay kasal og labos sa tanan nagsabag ko nga way mga mahan. Matod ko pa. Sige. Huna ako sa nako kining maayo. Mamuguwi tinigom. Matod pa ni Ricky. Dili importante para nako ang bunggang kasal, Ricky. Ang importante nga makasal ta. Simpleng kasal lang good. Matod ko pa. Okay, hatagi ko kikong panahon pag una-una. Matod pa ni Ricky, Papa Joe. Mipauli ko sa balay nga wa madala ang desisyon ni Ricky nga magpakasal nako. Maski pili ko una nga disultihan sila si mama ug papa sa akong gidangatan. Unya ako makahukom si Ricky nga pakaslan ko. Anak pa nako sila sultiyay. Pagkabuntag niya na, mga kunaandan nga kuhaon ko ni Ricky sa balay aron magdungan mi og lakaw. Siya paingon sa trabaho, samtang ako paingon sa eskwelahan. Niya tuntungura. Human-human na lang ang ilang project na hibong ko nga why Ricky nga nito nga sa amua. Walang una ko manumbaling nini. Apan pagkagabi niya na, human ko makailis, giyadto ko siya sa iyang apartment pero dako ang akong hibong. Kay ngit-ngit ang sud sa iyang apartment. Kisay mong gimangita far, pangutana pa ni Undong nga among silingan. Si Ricky, tubag ko pa sa iyang pangutana. Wadi ka mahibaw di ay. Matod pa ni Undong. Mahibaw sa unsa. Milakra na ang dagways kay buong Papa Joe. Wala naman si Ricky diha, ni pahawa na. Abi ba na mo og nahibaw ka na? Mangutanam gani unta ko nimo kung mubalhin na ba og puyo si Ricky. Nagtumi nga nagsabot mo nga mubalhin siya sa pagpuyo. Ganiyang unto siya ni pahawa. Og
Dala na niya tanang gamit, matod pa ni undong Papa Joe. Mura kong nawada og kusog, hangtod nga wa na ko masayod sa sunod nga panghitabo. Maulay ako namatan sa palibot nga nana ko sa kong kwarto. Nahibong og nangutana diha sa kilid ang akong mamagpapa. Nakuyapan ka dito sa apartment at tubangan sa apartment nila sa gipuyan ni Ricky. Matod pa ni Papa. Wa ka diya mahibaw kung hain si Ricky? Pangutana pa ni Mama. Igon lang ko sa paglingo-lingo. Nagpasabot nga wa ko'y kasayuran o nibako ko. Murag nag-abot ang akong ginhawa, Papa Joe. Mihuot ang akong dughan. Kini ang labing sakit nga nitabo sa akong kinabuhi. Okay raman ang mga previous nga nitabo kay wa man sila magbilin og binhi sa akong sabakan. Bisan og nanghangos, gipangita ko ang akong cellphone. Gitawagan ko ang numero ni Ricky pero di na siya makontak. Tungod nini ni luom ko sa paghilak o giapuap ni Mama ang akong buko-buko. Unsa man ka? Kalma lang. Mura man sa dog si Ricky ra ang lalaki nga nahimo nimong uyab uy. Dili ka first timer og uyab-uyab. Matod pa ni Papa. Nah, mao na og ingon nimo kaniya to. Wa pa gani ka masuhito sa lalaki, gisugot na nimo dayon. Basin og tinuod ang imong pagduda nga minyo to si Ricky. Basin og gitawagan nato sa sawa og papaliyon sa Mindanao. Matod pa ni Mama. Mao ni pinakasakit si tanan. Kay matod ko pa nga wa makalahos sa butang kong isulti. Kay nagpanagan ako, Papa Joe. Kay unsa Farah? Ni Papa pa. Mabdos ko sa anak ni Ricky pa. Matod ko pa og miluom na sa daw paghilak. Nakita ko ang panagway ni Papa nga naglagot, Papa Joe. Wa makatuo sa iyang mabati. Mitutok si Papa nako og inanay nga nausab ang panagway. Paingon sa pagpingit sa iyang naong. Nihikap siyang dugan og nikumot niini. Kalit nga natumba si Papa. Misinggit si Mama sa nga ni Papa. Giatake diya si Papa sa kasing-kasing, Papa Joe. Dali na mo siyang gidala sa ospital apan dead on arrival si Papa. Mura kog nag-guilty sa naitabo sa kong amahan, Papa Joe. Ako'y nahimong hinungdan sa kamatayon ni Papa. Murag di ko makadawat nga mo'y hinungdan. Suod ko ni Papa, matag adlaw, di na ko kalikayan nga muhilak. Ilabi na nga nagsudong ko ni Papa sud sa lungon. Si Mama igon lang pag-amaam na ako. Salamat na lang kay wa sa ko mahayin ni Mama sa kamatayon ni Papa. Dihang gilubong si Papa dito sa sementeryo, gisaad na ako sa kong amahan nga pagkataon ko ang bata. Dungan usab sa iyang paglubong, ilubong ko usab sa akong kasing-kasing. Aron dili na mahigugma sa kaliwat ni Adan. Milabay ang pila ka buwan gipakataw ko ang usa ka batang babae. Nahimong tao ang binhi nga gitisok sa lalaking way puangod nga wa na gani ko makahibaw kung hain na siya. Ug wa na sayod kung hain siyang ispidnuhan na himutang. Salamat sa kong inahan kay kanunay nga naa sa kong kiliran nagwapuwap sa akong luyo aron wag tangon ang akong kaguol. Salamat sa akong bugtong igsuong lalaki nga suportado usab ko niya. Wa ko makatiwa sa akong pagtuon tungod sa akong gidangatan. Si Papa, sa buhi pa siya. Siya ang among gisaligan sa tanan kay maayo man siya og trabaho. Apan diyang namatay si Papa, hinay-hinay usab nga nagkalisod-lisod mi. Kaya nga akong manghud dako og gasto sa iyang pagtuon og college. Nagnegosyo og sari-sari store si Mama gikan sa iyang nadawat sa kumpanya ni ini nga gitrabahoan ni Papa og sa SSS. Apan tungod kay way ayong negosyo inanay kini nga nalugi. Ilabi na kay dihang anak kuhaon ang tanan namong kinahanglanon, lakip na para sa akong anak. Nagpakabuhi ko uban sa akong anak. Gihatag ang tanan nga pagmahal. Nanabaho ko isip office clerk. Nga puot unaw-naon, dili kaigo ang sweldo. Kinahug naman lang nga ako'y padre di pamilya. Bisan sa mga nanlabay panahon, gibasol ko gihapon ang akong kagalingon sa kawadon namo. Tungod sa pagkahanaw ni Papa, nga mo'y akong gituhuan, nga ako'y hinungdan, maong giobliga.
ako sa katungdanan ni Papa. Nga iyang gibiyaan isip mo'y kinamagwangan. Wa na sa kung nahuna ang mga lalaki. Sa akong anak, nakasentro ang akong kinabuhi, Papa Joe. Sa kakapoy sa akong lawas tungod sa trabaho pero gipaningkumutan nako nga kagahinan akong panahon ang akong anak. Tinuod gyud ay nga kung makita nimo ang imong inspirasyon sa imong kinabuhi, tanang bati ug nga gibati nimo sa imong lawas mawa. Kay ako may kinamagwangan, dili sab kaigo ang kita ni mama sa pagpaninda. Ako ang nag-abaga sa kinahanglanon sa akong manghod sa iyang pag-eskwela. Apan usa ka adlaw niya na adlong Domingo kato way klase ug way trabaho. Unsa may imong gusto nga pakigsultihan na mo dong? Pangutana ko pa sa akong manghod nga lalaki, Papa Joe, nga seryoso king naong. Murag importante kayo na imong isulti da, matod pa ni mama. Nang hupaw na ang akong manghod ng nisulti nga gibaharan ko sa papa sa akong uyab nga si Carla, ma. Ti, matod pa sa akong manghod. Ha? Anong gibaharan man ka? May sala ka? Pangutana pa nga nadako na ang akong tingog. Gibaharan ko niya nga patyon kung di na ko pakaslan si Carla. Nagsabak naman gud si Carla, tulo na kabuwan. Matod pa sa kong manghod nga niduko nga nahibaw ko nga naguol kay may sagol ka uwaw. Kay gipasaan ko man gyud siya nga di gyud musud og kompromiso. Ginoo ko nganong wa makamutuman namo ni ate nimo dong sa among pahimagno nimo. Matod pa ni mama nga murag kay lakon pero may kaisog ang dagway. Unya, unsa may plano nimo? Pangutana ko pa sa kong manghod nga gikalma nga akong tingog. Mahal na ko si Carla, te. Gusto ko siyang pakaslan. Matod pa sa kong manghod. Ngano, may kwarta ka nga igasto pagpakasal sa imong gipamabdusan? Pangutana pa ni mama. Ma, ako nalay bahala. Magpakasal si Dudong Roland. Matod ko pa. Ug dayon ng hupaw. Nasayod ko nga dili unta kaya na ako ang paggasto sa kasal sa kumanghod pero naningkamot ko. Nangutang ko kwarta, Papa Joe. Nakasapot ko sa side sa babae. Ilabi na nga kang Carla kung ugaling biyaan siya o di pakaslan sa akong manghod. Kay nahitabo biyaan na nako. May anak, naway amahan, gibiyaan o wala mo pakita. Tuod man, kay lagi lalaki man ang amo, obligado namo nga kami amo gasto sa kasal. Nakasal gyud ang akong manghod, Papa Joe. Tungod kay way trabaho si Roland gitanyagan sa amahan nini nga adto sa Mindoro papuy-on uban ang iyang asawa kay adunay farm ang igagaw sa papa ni Carla. Patrabahoon siya didto. Ug tuod man way langan gidala si Roland sa iyang asawa sa Mindoro. Ug didto na ni Puyo. Samtang kami ni Mama nagpabilin sa mua uban ang akong anak. Tungod kay lagi gamay ra kog sweldo, usahay mag-abot-abot ang demand letter sa opisina. Kay wa ko makabayad sa akong giutang sa nagasto nako sa kasal sa akong manghod. Usahay, ang interest na lang ang akong bayran. Tungod sa kalisod sa pangwarta, nakahukom ko nga mularga og abroad. Sige, kumaw na mo desisyon, wa ko'y supak. Matod pa ni Mama nga uyon sa ako ang nahukman. Kamingaw ka no? Kung mahibuwag ko sa akong anak ma, o sa katuig pa lang siya kapin, unya, mabuwag ko niya. Gisaad na bagyo na ko niya nga di na ko siya biyaan. Matod ko pa nga nagluluha ang akong mga mata. Dilihingpit ang mong pagbiya, Farah, oy, may dakong tumong imong pagbiya. Nakita ni mga tong kawadon. Uwa ba? Matod pa ni Mama, unya nang upaw na lang ko. Supak unta ko o gabuot nga mapalayo unta pero para lang sa akong anak. O sa nagkadako na kong utang, kinahanglan nga matrabaho ko abroad. Padayon ko nagtrabaho at the same time, naglakaw ko sa akong papeles sa akong kinahanglanon sa akong pag-apply abroad isip domestic helper sa Singapore. Domestic helper ang madali-dali, Papa Joe. Diyan nakumplito na ang tanang passport o uban pang dokumento, gisugdan ko na ang akong pagpang-apply. Diyan nabasa ko samantalaan sa classified ads section. Nani sa Singapore. Pila may sugilanon, pasado ko sa interview o niresign din ko sa akong trabaho.
Tungod kay doon na pa ko'y placement fee nangita sa kong kahuwaman. Dugang sa nagtubo ko o nagkadako ko mga utang, Papa Joe. Bahala na lang. Ang importante nga makabrod ko aron mabayran ang tanan na akong mga utang. Sa katapusan, nakaschedule ang akong pagbiya. Kompleto na tanan, nakapidos na sab ko. Miabot ang adlaw nga mobiya nako sa amua aron ato na sa gawas manimpad. Tungod og alang sa mayong kaugmaon sa akong anak. Di na lang para nako, kundi para niya. Maoy akong gilantaw ang mahayag niyang kaugmaon. Pipila ka oras na lang paabuton mo larga nako og itagbaw ko ng kagalingon nga ikauban sa pipila ka oras ang akong anak. Samtang nagakusko kang Inday Mary May, way puas nga nagtuang ako mga luha. Nagkanayon nga buhaton ko ang pagpalayo, Inday, aron kahatagan ka og maayong kaugmaon. Ikaw ang akong gipahinungdan niini. Tanan na akong paningkamot para nimo. Buhaton ko kutos ko mahimo aron mahatagan og maayo kang kaugmaon. Paabot ako, anak. Wa man ko kanunay sa imong kiliran apan kanunay nga naa ka sa kong nahuna og kasing-kasing. I love you, Mary May, anak ko. Unya, maski pahugtan ko pa ang pagkakus sa akong anak, Papa Joe. Sige na, day Farah, basin og mawahay na kasi mong flight. Matod pa ni Mama nga nihikaps kong abaga samtang namahid sab sa akong mga luha. May ako na desisyonan nga di lang sila mohatod si Mama og Inday Mary May sa airport. Kay basin ni noong mausab ang hunahuna o di ko mapadayon paglarga. Dala ang akong bagahe. Wa ko'y lingi-lingi nga nibiya sa mong balay o gipungan ko nga muto na sa mga akong mga luha. Sa kunahuna magsigbalik-balik ang mga po nga paabuta ko, anak. Iniguli ni Mama. Dili o di may tabo nga biyaan pati ka. Antos lang una. Kung makatigom si Mama, di na ti ka biyaan. Sa airport pa lang naka-check-in ako. Gianinaw ko ang palibot. Gitanaw ang matagtaw nga naglingkod, ang uban busy sa pakigtabi, ang uban naguol, ang uban nangalipay. Nakaingon ko sa kagalingon nga, uha ba ka na sila masakiti nga mubiya sa ilang yutang na tawhan. Mubiya silang pamilya aron tubangon ang kinabuhi dito sa langyang dapit. Maski pili ko ang dapit nga suok nga wa kay tao ug nipabuhagay ko sa akong pagdangoy-ngoy, Papa Joe. Dili unta andam nga mubiya apan gikinahanglan gyud. Sa katapusan naabot ko og Singapore ug dito gi-orient sa agency sa mga angay-angay nga buhaton. Pagkahuman gidala ngadto sa tagsa-tagsa namo ka employer. Salamat kay buutan ang nahimo kong amo. Usa ka magtiayong Briton ug may negosyo sa Singapore. Unang 2 ka buwan ko sa Singapore, nag-adjust ko gikan sa klima hangtod na sa ilang culture, Papa Joe. Ang labing pag-adjust nga akong gibuhat mao ang nahimuwag ko sa akong pamilya. Gipakigabatukan ko ang gitawag nila nga homesick. Sa unang 2 ka buwan, way gabi diha sa akong kwarter nga maghilak ko. Apan sa ngadto-ngadto diyang usa na katuig kapin na anad na lang ko nga layo ko sa akong pamilya. Halos kada adlaw mutawag ko ni Mama aron mabati usab ang tingog sa gikamingawan kong anak. Sa telepono, kung ikasulti ko na si Mary May nga yungit pa kayo nga musulti, magkatawa ko samtang magsigig to ang akong mga luha. Mabati ko sa pikas linya nga mingon siya nga I love you, Mama. Mingaw na kayo ko ni Mary May, Papa Joe. Ako siya ginan nga gimingaw na si Mama niya. Ningon siya na ako nga when day kuno kumuli. Bring something for me, Mama. Mahupay gyud ang akong kakapoy sa kong lawas sa tibok adlaw na akong pagtrabaho sa Singapore. Dili lang isip usa ka nani kay nahimo naman kong all around. Pero sige lang. Kay wala man sa kong maltratuha sa akong mga amo. Buutan man sila. Usahay kay dadon ko nilag pangaon sa mga mahalon nga restaurant. Kung motor sila bisan asa nga dapit sa Asia, kuyog sab ko. Sama sa Hong Kong, China, Macau, Malaysia, Thailand ug uban pa. Ang laing memorable experience nako mao ang nasod nga Korea. Pagkanindot sa maong dapit, 1 week mi dito, may na-meet ko nga Pinoy nga si Marshall. May pagka-presko si Marshall pero gisakyan ko lang. Na siya magtrabaho sa usa ka dakong kumpanya is a factory worker. Duol lang iyang gipuy-an sa hotel nga among gistayhan. Na-meet ko siya sa usa ka fast food chain.
Gwapo si Marshall, pero sa ako nagkikaingon sa unahan nga gisirad-an ko na ang akong kasing-kasing para sa mga lalaki. Usa ka adlaw niya na samtang kami lang duha ug sa ko ang giyayahan nga bata miadto mi og park. Nasayod si Marshall nga manuri mi sa park. Nahibulong na lang ko kay dunay may kablit na ako og paglingi ko pa. Si Marshall nga may da nga rectangle nga kahon. Giyok ba niya nga mao akong nakita ang elegante ug mahalon kay nga kwentas nga adunay pendant nga heart. Ug nagpalibot nini ang daghang mga brilyante. Para kakinsa man na, pangutana ko pa nga may kahibong. Siyempre para imo, tubag pa ni Marshall. No, ayaw na Marshall. Ayaw ko hatagin ni Ana. Pipila ka adlaw gikan karon mamiya na biya mi dinhi sa Korea. Mubalik na mi sa Singapore. Matod ko pa niya og hinay nga gituod pagbalik sa akong kamot ang alahas nga naa nako. Wa na gyud ay paglaom nimo. Pwede mo ko masuroy nimo sa Singapore. Napaman ko'y leave. Please. Ayaw ko paantusa. Matod pa ni Marshall Papa Joe. Wa ko mo abroad para manguyab. May abroad ko tungod sa akong anak. Alang sa akong anak. Di na ko gusto nga masakitan pa. Makadaghan ako masakiti. Dili masagkalisod di gugmaon pero ayaw na ko kay angkan ako. Naidaghang babae nga deserving para nimo. Matod ko pa. Wala may magdugay dito sa park Papa Joe. Human ko makapananghid ni Marshall may balik mi sa among giabangang hotel. Nakita ko si Marshall nga nagminghoy in town pero dili mahitabo nga mahigugma pa ko sa kaliwat ni Adan. Dako kay sila ga namugna nga samad sa kong kasing-kasing diin anaa pagani ang daghang uwat ni ini. Di na ko gusto nga mahigugma kay kung mahitabo man gani nga mapitik pagbalik ining akong kasing-kasing ngadto sa kalalaki. Maluka ang samad ni ini ug mulabas. Ug naaman ning balik sa kung nahuna ang lalaki. Gipakataw lang para pasakitan ang mga babae. Dili baya kay katutong hater Papa Joe. Pero siguro tungod lang sa ko ang mga nagian sa mga kamot sa mga lalaking way baruganan. Mibalik mi og Singapore nilabay ko sa katuig 2 years na ko sa Singapore ug kinahanglan unta ko nga mopauli pero gipugnan ko sa akong employer. Sila ang nagasikaso sa akong papeles para ma-extend ang akong kontrata busa another 2 years na sa Papa Joe. Unya nakadesisyon na magtiayon nga moadto og United Kingdom, ang dapit nga ilahang gigikanan. Excited ko nga makatunob gyud sa UK. Gihikay ko sa ako ang amo ang mga papilis aron makauban ko nila pag-adto sa UK. Ug tuod man pag-abot gyud namo sa Heathrow Airport, sa airport sa London, pagkadako na malang gyud. Ug ang klema kung tugnaw man sa Singapore pero mas tugnaw pa sa UK Papa Joe. May nisugat namo nga sakyanan nga luxury car. Hotel ang amo ang gistaran sa UK. Dool rasad sa Buckingham Palace, ang usa sa palasyong gipuy-an sa Queen. Unang semana ko na-amaze gyud ko sa maong dapit. Dagan pa nga part sa London ang akong gisuruyan. Ang Tower of London, Tower Bridge nga naila sa ngan nga London Bridge, ang London Eye, ang Big Ben, Buckingham Palace ug uban pa nga mga tourist attraction sa London. Daghang museum ang akong gisudlan. Gipakuyugan ko sa usa ka sinaligan sa kong boss Papa Joe aron kuno nga di ko maiha sa London aron ma-experience nako ang experience sa uban nga mga turista. Unya, usa sa di nako malimtan nga nanood mi og theater house. First time gyud nako nga nakakita og stage play nga musical nga Les Miserables. Pagkanindot namang gyud sa mga theater Papa Joe, ang London's Queen's Theatre. Sa akong ibawan nahimo sab nga main cast si Lea Salonga sa mga musical. Usa ka buwan ang among bakasyon sa UK. Usa ka buwan nga sulit kaayo para nako. Tanan kong gibuhat sa abroad giasoy ko sa akong anak. Usa ka adlaw niya na nanawag ko kay nagpahibaw ko sa among bakasyon kung unsay akong mga experience sa UK. Nabati ko sa pikas linya ang akong anak nga nanghupaw. Mag 5 years old na siya. May problema ba anak? Pangutana ko pa sa akong anak sa pikas linya. Kanus adi ka mauli ma? Pangutana pa sa akong anak. Antos lang gamay nak ha. Dili pa ko makapauli. Kinahanglan pa na ako tapuson akong kontrata. Basta pag binutan na diha ni Lola nimo. Pag may ko pa sa akong anak Papa Joe. First honor ba ako sa kinder? Di ka pwede mo pauli aron ikaw mo taod sa akong medals ma? Matod pa sa akong anak. Mao ba? First honor ang akong baby. Uy, congratulations anak.
Sige lang kitingbon nako kung regalo nimo ha. Unsa may gusto nimo kanang dako kay nga doll? Matod ko pa. Bisan unsa lang good ma pero mas nindot kung ikaw gyud naa diri. Matod pa sa akong anak Papa Joe. Dili lagi pwede anak. Sige lang good na abitaw si lola nimo nga moy mutaod sa mong medals. Una-unaan lang nga si mama ang nitaod sa mong medals, okay? Matod ko pa sa akong anak. Okay, pero magpaabot ko nimo ma when ka mo pauli ha. Matod pa sa inosente kong anak Papa Joe. Okay. Usa na lang gyud katuig anak mo pauli na si mama. Matod ko pa sa akong anak. Dili kontento nga akong adlaw Papa Joe kundi ko mabati ang akong anak. Bago pa lang naimpas ang akong utang sa Pilipinas. Dako magkaayo nga akong nabayran tungod kay daghang penalties o surcharges. Mao nga kinahanglan gyud nga ako'y mo renew sa akong kontrata. Milabay ang usa ka tuig natapos ko na sa banlaing kontrata. Pero ang bata nga akong yayayahan di musugot nga mo pauli ko sa Pilipinas. Mao nga na-renew na sa ang akong kontrata. Okay ra kay wabay kay ko'y natigom niya tungura. 3/4 sa akong sweldo akong ipadaan ni mama o ang 1/4 mo akong savings kada buwan. Dako magudog gasto nga akong anak kay tuan akong ipaskwela sa ka private school. Konsumo pa lang nila ni mama o usahay pa mamarayag pang akong manghud nga nagkalisod-lisubsad. Sila si Carla sa Mindoro. 6 years na nga nimuwag ko sa akong anak, 7 anyos na siya og di sab ko makapauli kay nanganak sa ikaduha ang among babae. Og may gusto nila nga ako gihapoy muhuyaya. Papa Joe nanawag ko sa akong anak nga di gyud ko makapauli. Gipasabot na ko siyang maayo. Kay buutan og masinabtunon man ang akong anak Papa Joe. Mama, kung di ka mo pauli, dadi kong nindot nga gadgets ha. Matod pa sa akong anak. Sure anak, mahalon nga gadget akong ipapalit nimo. Gusto kag latest model o niya sa cellphone? PSP, ganahan ka? Matod ko pa sa akong anak sa pikas linya. Yes mama, ganahan ko ana. Matod pa sa akong anak nga nabati ko nga nalipay in town. Promise, palito na ni mama puhon kung makapauli na ko. Matod ko pa. Badayon ako panimpad sa gawas Papa Joe. Gusto na unta ko nga mubakasyon pero muayaw man ang ako mga giyayahan. Magsigig hilak ang ikaduha ko mawa ko. Mura pag mapangita sa kong baho. Mao nga giantos ko na lang nga di mo pauli sa balay kay hagdon masab ko og bakasyon sa kong amo sa laing nasod. Labi na og hapit na ma-finish ang ako ang contract. Laing katuigan na sa nilabay, laing kontrata na sa magipirmahan hangtod nga 11 na katuig sa ako ang among Briton nga nagbase sa Singapore. Ug mag 13 anyos na ang akong anak. Mama, graduation na nako sunod semana sa elementary. Pwede ka mo pauli aron maka-attend ka sa akong graduation? Matod pa sa akong anak sa pikas linya. Sorry anak, di pwede. Saan man nga gipugngan man jud ko diri uy. Di sad ko pwede nga makabiya kay duha na ka bata akong giyayahan. Sagdi lang magpadako kantidad anak para makapalit ka sa imong gusto. Matod ko pa. Okay. Kanus aman ta magkita pagbalik maoy. Matod pa sa akong anak Papa Joe nga nagpabiling masinabuton. Base next year anak. Matod ko pa. Promise? Matod ko pa sa akong anak Papa Joe. Ha? Kuan, di ko ka-promise pero kung makapauli ko, akong promise nimo na akay sinugatan nako. Mahalon nga laptop, matod ko pa. Sure mama? Sige ma, excited ko da. Matod pa sa akong anak nga feel na ako nga excited sa pikas linya Papa Joe sa akong promise nga laptop. Tuod man padayon ko sa kinabuhi isip OFW sa Singapore. Huwag na himong problema ang akong mga amo. Kaysa akong nang gikaingon, pinangga ko nila. Milabay na sa banlaing buwan, December na nanawag sa kuwang akong anak. Ma, hapit ng Christmas. Pwede mo pauli ka ron ma-experience po na ko ang Christmas nga naa ka? Matod pa sa akong anak Papa Joe. Sorry Mary May anak, di ko pwede. Pero wala man mawala sa kung una-una nga ako gipang saad nimo. Matod pa na akong ato sa akong anak. Okay ma, thank you mama. I hope na happy ka and celebrate nimo sa Christmas. Pagkasamahon na lang nako nga uban ka inigsugat na mo sa Christmas ni Lola ug sa New Year's Eve pud. Matod pa sa kong buutang anak Papa Joe. Swerte gyud kayo ko nga nakaanak ko og masinabtunon. Kapin sa dekada ko nga nabuwag niya. Gimingaw ko sa kong anak, gusto ko siya nga magakos, makita sa personal. Uban unta ko niya sa pagkadako niya unta pero unsaon man nga naa ako sa layo. Para sa maayong kaugmaon, nagtigom ko
aron di makalisod-lisod ug galing man makapauli ko sa Pilipinas ug di ko gusto nga mo abroad sad ug malayo sa akong anak na pagbalik. Milabay na sa mga katuigan, third year high school na si Mary May, kanunay naghangyo na ako nga mo pauli. Pero wako'y laing nagtubag kundi pasensya na. Ug si Mary May sad wala laing isulti gawa sa pagingon nga okay. Nakasabot ko ma. Bugtong bahandi ko nga akong anak ug importante siya sa akong kinabuhi. Bisan pa man ug wa siya sa akong kiliran sa iyang pagdako. Salamat ni mama nga gisilsil niya sa limpatakan sa akong anak kung unsa siya kaimportante para nako. Na siyang hinungdan kung nganong na ako sa abroad. Salamat kay nakaanak ko sama ni Mary May. Adlaw na lang paabuton ug matapos na sa akong kontrata. Mihangyo na gyud ko sa akong amo nga mopauli aron bisitaon ang akong anak. Pila ka tuig nga ko pero ila kong gihigtan pinagi sa pag-offer na ako nga ituor ko nila. Usa sa mga hinungdan nga di ko nila papaulion mao ang ilang duha ka mga anak. Nahug na hinuong ko nga nahimong inahan ni Kimberly ug ni Justin. Tuod man tungod sa kong hangyo nga mobakasyon ko, una mo renew sa akong kontrata gitawagan ko dayon si mama. Aron ipahibaw nga makapauli nako. Nipalit ko sa mga request sa akong anak. Apan sa kada kong hitabo ang ako nabati gikan kang mama. Balita nga murag kog malanay. Murag mawa ko sa kalibutan. Murag kog anuron sa luha. Pauli karon dayon kung mahimo Farah. Matud pa ni mama nga feel na ko nga murag gipugngan ko nga muhilak. Ma, may dautan bang nitabo sultihi ko? Matud ko pa nga nabalaka sa tuno sa sinultihan sa kong inahan nga mura ba og nagkurog. Basta pauli dayon sa labing daling panahon ni mama pa. Sultihi ko kasi nitabo ma, matud ko pa. Inanaya na lang gyud ang imong kaugalingon. Ayaw kayog padala. Matud pa ni mama nga akong nabati sa pikas linya nga naghilak na. Unsa lagi na tabo masulti ko ayaw kong bitina. Matud ko pa nga medyo nitaas na ang akong tingog. Si Mary May. Ngano si Mary May matud ko pa. Napalgan sa waaw sa dapit nga wanay kinabuhi. Patay na imong anak Farah. Matud pa ni mama nga wa makapugong sa iyahang gibati. Nihilak kini ni dangoy-ngoy ug maayo. Sa pagkabati ko Papa Joe, wa ko makasabot sa gibati. Wa tuyo nga nabuhian ko ang gigunita kong cellphone dayon napaw ng pananaw. Mao nalay ako namatan nga naa ako sa akong kama. Diha anduhan ako ka amo ug anduha ka bata nga akong giyatiman. Nakuya panday ko. Gusto kong muhilak pero way tingog nga mogawa sa kong baba. Nangutana sila kung doon na ba'y daw tang nitabo sa Pilipinas ug niutong ko sa pipila ka segundo aron makuha ang kusog ug mahibalik ang akong tingog. Aron makatubag ko sa ilang pangutana. Gisultian ko sila sa nitabo sa akong anak. Diha-diha dayon nagpabook ko sa ko ang ticket paingon sa Pilipinas. Diha pa lang ko sa eroplano mura na kong mabuang magunahuna. Di ko gusto nga mutuo sa gisulti ni mama. Gusto kong muhilak pero wa gyud luha nga moaga sa akong mga mata. Hangtod nga nitugpa ang eroplano dali ko nga nisakay og taxi pauli sa amo. Ug dito paghunong pa lang sa taxi tungod sa Mumbai aron ray daghang tawo nga namilar. Alas 7 kato sa gabi. Nakit-an ko sa among silingan ug gisugat ko. Misunod usab ang uban aron pagkuha sa ako ang mga bagahe samtang ako straight ang akong pananaw og napunting sud sa Mumbai. Diin adunay suga nga nagsiga og panapton nga puti. Nakita nako ang usa ka lungon. Murag di nako makita nga nitikang ang akong mga tiil pero gipugos ko haron lang makaabot sa gusto nako maabtan. Ang atubangan sa lungon aron makita nako ang sud niini. Padayon nga nagampo nga di lang unta si Mary May ang sud sa mong lungon. Lain lang unta. Gibakakan lang unta ko ni mama sa iyang pagsulti nako sa telepono Papa Joe. Nakita ko ni mama og dali siyang niduol nako og giaga ko niya paingon atubangan sa lungon. Mura kong mabuang kay sa pagkita ko. Ang naasod sa lungon mao man gyud ang akong anak. Ang gibati ko gikan dito sa Singapore ug sa airport sa sud sa eroplano ni gawas ug bisinggit kog maayo Papa Joe. Gigakus ko ang lungon sa akong anak. Midangoy-ngoy pag-ayo. Anak, niya na si mama ni mo dana tanan nimong request na ako anak. Niya na si mama. Di pa ka gusto nga ikauban ko nimo. Niya anak ko, Mary May, anak ko. Miluom ko pag-ayo Papa Joseph nag si mama nagsigapuhap sa akong likod. Ug nipadayon ko sa pag-ingon nga,
Ni ana hinuon si mama, ikaw na nuon ang mubiya. Anak, pasaylo ako sa tanan. Hangyo mo na mutambong sa imong recognition. First honor ka sa graduation mo sa kinder, sa graduation mo sa elementary. Ang matagpas ko nga, pirmi mong ihangyo na ako nga mo pauli. Nga gusto ko nimong ikauban. Wa ko kini matuman, anak. Simpleng hangyo nga wala ko mahatag nimo. Pasaylo ako, anak, Mary May. Matod ko pa nga gisundan pa nako sa pagsinggit sa ngan sa kong anak. Hangtod nga nawad-an ako panimuot, Papa Joe. Halos kada gabi sa iyang haya nagsigi og lantaw sa iya samtang way hunong pag-agas ang akong mga luha. Murag ibasol na ako ang kugulingon ako. Nabisan kausa. Wa ko'y gihatag sa hangyo sa akong anak. Natugkad na ako nga di mga mahalong butang ang gikinahanglan sa akong anak kung dili ang akong presensya. Simple ra, wa ko kini mahatag niya. Patay na ang akong anak diyang ni pauli ko. Kamatayon ba di ay ang gipaabot aron makapauli ko? Namatay ang akong anak, Papa Joe. Sigon sa investigasyon nga gi-rape si Mary May. Daghan og bunog sa kalawasan. Nakita siyang liog nga murag gihiktan og pisi hangtod nga namatay og gilabay sa awaaw nga dapit nga wa nay kinabuhi. Miabot ang adlaw nga ihatod na si Mary May sa katapusan nining pahulayan. Dito sa sementeryo, mura kong mabuang kay di na nako makita ang akong anak. Gamay pa siya diyang gibiyaan kay nanimpad sa langyaw nga yuta. Nagatiman sa duha ka mga bata nga di nako igunsa. Nagdako sa ako ang mga kamot apan mismo kong anak. Wa ko kini mabuhat. Mabasol ba ko sa pagkahanaw sa akong anak? Wa ko man siya kagiyahi. Anaa man tuod si mama pero lahi kung ang inahan gyud mismo ang nagmatuto sa iyahang mga anak. Sa atubangan sa lubong sa kong anak, nagkanayon ko nga, anak, usbon ko pasaylo ako. Nahimong way bili ang ako ang paningkamot kay ang hinungdan tanan sa akong pagsikripisyo sa langaw yuta. Wa naman, nabiya na ka na ako sa hingpit. Sayod ka, anak, nga nibiya ko nimo ug nasayod ka nga kinitungod nimo kay ikaw ang gipakasama ko nga ikaw ang kinabuhi ko. Diyos ko, nganong patagantamon man ko nimo ug kalipay nga murag lumalabay lang pero sa katapusan kasakit sa dughan ang bugti tanan. Sa may sala ko kanimo, Diyos ko, nga giingon ani man ko nimo. Gikan sa kasilatian ko sa gugma sa nagkalain-lain lalaki, kasakit lang sa dughan ng ending. Hangtod ba sa nahimo kong kinabuhi, kasakit sa dughan ng imong ibahos. Usam ning matanga sa pagsulay. Pagsulay ba day ni? Ikaluhaan ko sa mga kasakit. Husto na, Diyos ko, husto na paghatag ni mo nining pagsulay. Midangoy-ngoy ko nga niluhod ug nagako sa nitso sa akong anak, Papa Joe. Usa ka semana nga gilubong ang pinangga ko og butang anak, nanawag ko sa akong amo. Gipahibaw ko sila nga di na ko mobalik og Singapore. Unsa pa may rason nga wa naman ang akong gipahinungdan sa akong mga paningkamot. Unsa pa may bili nga maningkamot ko nga samar man sa wa na ko'y kinabuhi. Way nahimo akong amo gawa sa pag-uyon na lang sa ako ang desisyon, Papa Joe. Papa Joe, sakit ang nahimo kong kasinatian sa gugma lakip na sa akong kinabuhi. Usa ka tuig na ang nakalabay pero murag di gyapon ako madawat ang nitabo sa akong anak. Sultihi ko, Papa Joe, si Mary May ang buutan kong pinangga kong anak. Siya ang kinabuhi ko. Matawag ba ko, Papa Joe, nga may kinabuhi pa ko niya ning pagkahanaw sa ako ang anak na tuwa na sa lubnganan, tuwa na sa laing kalibutan ni taliwan. Nganong ingon ini man manugsug ang kapalaran, nganong kasakit man gyud ang iyahang isugsug nako. Di na kini komedya, Papa Joe. Sa pagkatao ko nining kalibutan na gikaluhaan akong problema. Okay lang unta og problema lang pero kasakit. Matod ni mama nga di pa ulahi ang kalibutan. 1 year na ang naitabo pero wa pa ko ka-get over. Wa pa ko kaingon nga nadawat na nako. Padayon ang akong pagbangutan. Pero kinahanglan pagyud ko nga modisog. Bisan og patay na ang akong anak pero kinahanglan ko nga pakasamahon nga ipadayon ko sa akong nahuna
nga siya gihapon ang akong kinabuhi. Salamat sa pagtagad sa akong suwat tampo, Papa Joe. Dili yun ako gusto nga labason pa kining tanan, pero pinaagi ni ini. Makatabang siguro kini. Mamahimong usa sa mga proseso aron madawat ko ang nahitabo sa akong kinabuhi o sa kinabuhi sa akong anak. Ako si Farah, padayon nga nagmasulubon og nabagutan. Daghang salamat.